Mga higala inyong nadungog ang inyong nadungog ang awit ni Carol Banawa nga naguluhan panunumpa, no? Gituyo nato kinay parang buksan nato ang ato ang topiko karong gabi. Una, ang ato ang kontrobersyal nga kada meeting nato dinhi mahitungod sa Bible School on Air, mugawas gyud ni siya kining larawan, no? Kay daghan kaayo ang mga pangutana, daghan kaayo mga mo-insist nga kanang larawan gidili og kinahang kana kuno ngano kuno ta magsimba-simba ng larawan. So ato nang istoryahan, atong i-explain. Ako lang ipasupot diha ninyo nga kaning explanation nga akong himuon karon binasi kini sa unsay gitudlo sa atong magisterium. Unsa man ang magisterium? Usbon nako mao kana ang teaching authority of the church. Kay kasubo nako nga karong Domingo ni pahuway usag kadyot ang atong mga teacher sa Bible School on Air kay ingon sila mobalik ra niya mi Father after 1 or 2 Sundays kay ila pang ihanay ang mga topiko aron mapadayon pa nato ang mga dugang pang atong mahibaw-an mahitungod niini. Sa pagkakaron ako lang usa ug kamo nga naa dinha aron nga magkaistoryahay tag maayo, no? Akong giawhag nga kun paghimo nako sa explanation, i-open ibukhang inyo mga huna-huna ug kasing-kasing, ha. Dili man noon pinugsanay pero kon ikaw makasabot ka linamdagan sa Espiritu Santo uban sa mapaubsanon nga katin-awan sa pagdawat sa kamatuoran, imong dawaton. Pero kung dili po kaganahan mo dawat sa ato ang hisgutan, wala man tayo mahimo ana, no? Ako mo explain ra ko sa side ngano ug unsa goy kamatuoran ni ining larawan nga mao'y nahimong kontrobersyal sunod sa pipila ka mga Domingo nga atong gikauban ang atong mga teachers kay kada Domingo mugawas guning larawan. Karong adlaw atong istoryahon, atong tutukan, atong isaysay, ipahibalo, atong tagaan og pagtino sa kamatuoran kung unsa gyud ang lintunganay ni ining pulong larawan ug ngano nga aduna ka makitang daghang mga larawan sulod sa ato ang simbahanong Katoliko, sa atong Katolikanhong simbahan nga mao'y usa sa pinaka-importante nga kanang ato ang paghatag sa ato ang pagpasalamat ug pagdayeg ngadto sa Ginoo kay pinaagi sa pagdayeg sa iyahang mga hinimo, nagdayeg man putaan sa Ginoo kay ang pagdayeg sa iyahang creation o sa iyahang mga minugna mao man usab ang pagdayeg nato sa Ginoo. So kana mo atong tutukan karon akong giawhag nga maminaw mo, ubukha usa ang inyong mga huna-huna, oblihi ang inyong kasing-kasing, ipalusot ang Espiritu Santo aron nga siya mo magtultol kanato sa pagkamapaubsanong kasing-kasing una-una sa pagdawat sa kamatuoran niini. Okay, so ako karon mo inyong teacher, no? Ako ang itudlo, ang pagpanudlo sa ato ang magisterium nga maoray atong gibasihan kung unsa ang matuod nga kahulugan sa pag-interpretar sa ato ang kamatuoran diha binase sa Biblia ug sa atong tradisyon. Busa, giawhag ko kamo nga andama po ang inyong mga ballpen o inyong mga papel padayon ato ning i-continue sa atong Bible School on Air pero atong itutok kini sa gitawag nato og larawan o mga imahin nga nasulod sa atong simbahan, na especially sa atong simbahang Katoliko. Okay. Alright, klaro ba? Klarado ba? Okay. Kuan lang, pagbaton lang og open nga mind, open nga huna-huna ug open nga kasing-kasing nya pagbaton pod og kamapaubsanon sa pagdawat niini. Kung dili ka man makadawat o di ayaw ra pod og magbaton lang ta og respeto sa pagpadala sa ato mga text kay apil baya na, no? Apil baya na ang pagpadala sa text. Unsaon nimo pagpadala sa imong text, unsaon nimo pagsulti, apil baya na sa atong pagpuyo, no? Kung ikaw dili man mo tuog santos, dili man mo tuog mga larawan, wala po na gipasabot nga pwede ra ka makasulti bisag unsaon nimo pagsulti. Kay kanang iyon ana nga kuan dili ka mohimo og iyon ana ipasabot ni ana nga wala kuan ka kanang ang imong pagbatikos nga di ka mo dawat lain-lain man tag opinion, lain-lain mo tag pagtuo pero ayaw lang himuang nga ang imong pagtuo mo ay makapahimong kana bang mabastos ang ato ang pag nagdiskusyon, no?
Ang importante mao ni magrespetuhan na ita sa atong pagtuo, no? Kami din mutudlo mi sa unsay kamatuoran sumala sa atong simbahang Katoliko. Kung ikaw naminaw, nara na nimo kay dili man namo mo mapugos ug unsaon namo pagpatuo. Kaya pagpatuo baya personal baya na dili baya na ingon nga dili baya na siya ingon nga abi kay gisultian mo nako automatic kang mutuo sa akong gisulti. Pero kung ang imong pagtuo nakabase sa pagtuo sa Ginoo diha sulod sa atong simbahan, natural, walay explanation nga gikinahanglan kung mutuo ka. Pero kung dili ka mutuo, bisan pag tibuok gabi ko diri mag-explain, mahurot na lang ako ang laway, di gyud mo mutuo. Pero kung ang imong pagpangutana nagdala kini og pagpangita sa kamatuoran, unya inigsulti nato dinhi makabati ka o makadungog ka sa kalamdagan sa kamatuoran ug mudawat ka niini, nagsugod ang panaw sa imong pagtuo, no? Panaw sa imong pagtuo. Pero dili man kinahanglan karon dayon ang imong pagpanaw sa pagtuo, tingali unang yugto pa kini, kinahanglan unang lakang pa siguro kini. Sa mga nagatuo na daan, kining akong ihatag ninyo karon more explanation aron gyud masabtan ang kamatuoran. Okay, klaro? Sige. Alright. Karon ato ipahibalo nga ang akong itudlo karon ninyo kabahin ini ang mga daghan kay mga pangutana magud aning larawan, ha? Atong i-explain una sa tanan nga ang akong itudlo ninyo binasi kini sa panghuna-huna sa filosofiya, ikaduha, binasi kini sa unsay gitudlo sa Biblia nga giinterpretar sa atong magisterium. Okay. Ari sa atas filosofiya. Klaro, nana ba mo'y papel, nana ba mo'y notebook din ha, no? Duha ka klaseng explanation nako mahitungod aning larawan. Duha ka explanation. Una, mag-explain ko diri sa filosofiya. Ikaduha, mag-explain ko sa interpretasyon sa simbahang Katoliko sa Biblia mahitungod sa larawan. Okay, kung maghisgot kag larawan, dunay duha ka importante nga meanings ana. Una, larawan, picture, larawan god. Ikaduha, larawan nga dibulto, kanang kinulit bitaw, dibulto, images, kanang images, sculpture, larawan nga hulagway, ug larawan nga dibulto. Kay mao man ay makita nato sa ato ang simbahang Katoliko. Natay mga larawan sa mga santos, natay larawan ni Jesus Christ, natay larawan ni Mama Mary, natay larawan sa mga anghel. Doon na po tayo mga larawan nga mga dibulto sa mga santos, ni Mama Mary, ni Jesus, sa mga apostoles, o sa mga anghel. Naasulod sa atong simbahan. Kana sila mga larawan. Ang pangutana, gidili ba ang larawan o wala? Atong klarohon. Kaya mo man ay pangutana. Kaya matod pa nila, sumala sa Biblia, gidili ang mga larawan. Ato nang i-define kay moingon gani ka gidili, klaruhag nga noon sa may gidili ang larawan ra ba ug ang imong gihimo sa larawan. Kay ang larawan kung gidili pa ng larawan wala unta nay picture. Di tata magpalit og kamera. Kay larawan man na. Kung gidili pa ng larawan, dili unta ta maghimo og kuan kining imahe ni Jose Rizal ug ibutang nato tunga diha sa plaza. Ha? Kung wala pa ng larawan, dili unta na mabutangan og mga kadaiyang larawan ang unsay mga mahimo nga mga kining mga tawo nga kuan, kining prominente diha sa kuan, sa katilingban. Okay, maghisgot ang larawan. Kikinahanglan ba ang larawan o dili? Filosofiya akong isulti hawa pagkus Biblia. Filosofiya sa ta. Kikinahanglan ba ang larawan o dili? Tubag, kikinahanglan. Ngano man kikinahanglan ang larawan? Tungod kay ang larawan, mao man kana ang mga timaan nga imong makita sa dili nimo makita. Nasabtan. Yon ani. Ang larawan usa siya katimaan. Unsa may pasabot anang timaan? Ang timaan mao kadtong mga makita, mahikap, matilawan, ma-feel, mabati, kana bitang sensible things, mga makita, mahikapan, mabati, matilawan, etc.
lima ka mga senses nga imo na siyang makita aron nga ang dili nimo makita makita. Nakuha? Example. Ang gugma, kakita ka gugma mer? Dili, di gid makita ang gugma. Pero imong ipabati ang gugma pinaagi og timaan. Ang mga timaan, pwede siyang larawan, pwede po siyang dibulto. Example, ang pagpakita nimo sa gugma sa usa ka babae baron o sa imong imama o sa imong papa, sa imong igsuon, mao ang ug kun ikaw nangulitaw sa usa ka babae, ang timaan nga imong ipakita sa imong pagigugma mao ang tsokolate. Mohatag kag chocolate, mohatag ka og mga bulak, mohatag ka og card nga naay heart. Oh, di ba? Larawan man na mer. Oh, kanang card nga imong gipakita nga ang gugmang dili makita karon initan-aw sa card mo. Uy, nga naman siya nagpadala nako og card nga naay heart. Ay, may pagtan-aw ka na. May pagbati ka na. Katong wa niya makita nga nagbati nimo, karon mainana niya kakita nga naman tungod sa timaan. Tungod sa mga signs. Ang mga signs nga imong makita mo'y nagpakita sa dili nimo makita. Diba? O sige, dili lang taan ang gugma sa pangulitaw, arita gugma sa imong inahan. Kung ang usa ka inahan na higugma sa iyang anak, dili na siya pwedeng moingon ra nga, nak, I love you, nak, I love you, nak. Dili na, kukulang na. Bisan gani ka nang moingon kang I love you, nak, timaan man na. Ngano man, kaya ako mang nadungog. Ang tanang timaan, madungog, makita, mahikapan, matilawan, o mabati, feel. Kung kaning mga makita nimo, gikinahanglan na nimo. Nganong kinahanglan man nimo ang mga timaan? Kay ikaw mismo timaan man po kamer. Ikaw, timaan man ka, nanginahanglan ka og laing timaan, aron ta magkasinabtanay. Ngano mang dili ta magkasinabtanay og walay timaan? Unsaon nako pagkahibalo nga namo na istorya nimo kung wala kamo istorya? Kaning pagsulti di ay nako karon, kamong naminaw karon. Kaning ako mga pulo nga inyong nadungog timaan man ni. Imagine na og di ko mutingog ron dire, parihaane. Gayaw-yaw ko dire pero wala ko'y tingog. Kasabot mo. Dili mo kasabot, gano man. Wala may timaan nga pulong. Timaan, sign nga pulong nga nagpasabot ug unsay akong gipasabot. Okay, arita sa larawan. Kay kaning larawan, either picture or imahen, timaan na siya. Timaan nga makita, mahikap, aron nga atong makita ang dili makita. Okay? For example, si Kristo. Ngano mang naamang kay ideas nawong ni Kristo? Kung wala pa'y picture, kung wala pa'y picture, unsaon nimo pag-imagine ang nawong ni Kristo? Parehag nawong nato. Maon na batay luoy kay Kristo. Ug parehag nawong nato si Kristo, luoy kayo siya. Hudiyo biya si Kristo. Makakita kas picture sa usa ka Hudiyo, makaingon ka, ay porparehanig nawong ni Kristo. Ngano makaingon man ka porparehag nawong ni Kristo? Kay Hudiyo biya siya. O kita. Wa ka kita sa imong papa. Kay namatay og sayo imong papa. Ug wa kay picture. Makakita ka sa imong papa. Karon, gikinahanglan ba nako ang picture? Gikinahanglan ngano man kay kinahanglan ko makakita. Kinahanglan man ko makadungog. Kinahanglan man ko makasabot. Moingon ka, sige, si Kristo ni. Unsa ni pagkabulon si Kristo, may larawan. Naklaro ba? Importante kay larawan. Tanan nimong makita sa imong paligid, timaan na. Pwede siyang himong larawan, pwede siya imong dibulto. Pananglit, moingon ka, asa man ang Ginoo? Unsaon ako pagila sa Ginoo? Ikaw kuno, imagine ko no ng pulong Ginoo, unsa may imong imagination sa Ginoo, tagay ko. Wala, kay kasagaran natong imaginon sa Ginoo, maghanduraw ta sa picture ni Kristo. Kasi may tawo.
Nang ano kinahanglan nga mao gani nga ang Ginoo nagpakatao aron nga kitang tao makasabot sa Ginoo pinaagi sa tao. Si Kristo tao, timaan. Kung wala si Kristo, dili ta kailas Ginoo. Unsaon na to pagkaila sa Ginoo kung wala si Kristo? Okay, sige, wala pa si Kristo. Unsa may gipadayag sa Ginoo? Ang nagpadayag ang Ginoo pinaagi sa dagat. Okay, tanaw kas dagat kan San Juan Rabaron. Nangaligo mo ganiya sa dagat. Linaw kaing dagat, lami kaing dagat. May ka, wow, lami kay sa dagat. Thank you, Lord. Imagine nagkinsa na si Lord. Dagat? Dili pod, kay na may bukid. Tanaw kas bukid, lami kaing bukid. Wow, nindot kaing bukid. Thank you kay Lord. Imagine nagkinsa na si Lord. Bukid? O si, bisan gani sa bukid, makaila na kas Ginoo, bisawa kay imagination. Nga naman, kay ang bukid ug ang dagat, timaan man na. Larawan, nga naglarawan sa Diyos nga dili makita. Take note, ha, wala ko masuko. Kay ako dire. Ang point is, ang imong makita, mga larawan, nga mga nagpaila sa mga dili makita. Ang imong kauhaw, makita ba? Dili ka kakita sa kauhaw. Pero, imong nabati ang kauhaw. Karon ini kakita ni mong tubig, giuhaw man ka, sa imong buhaton, mo inom, ang tubig, timaan, nga ikaw giuhaw. Ang tubig, timaan, nga ikaw walay ligo. Ang dagat, timaan karong adlaw nga mga ligo ta kay San Juan ron. Oh. So, gidili ba ang larawan? Question, wala gidili ang larawan. Gani, ang larawan, importante kaayo aron nato masabtan ang dili nato makita o dili masabot. Filosofiya na siya. Bisag unsaon nimo na, kung imong wagtangon nga walay larawan, di, wala. Wag yung kay imagination o unsa ning kalibutan, wag yung larawan. Ha? Kana de ang TV. Wa ka kaadtong Amerika. Ha? Oh. Ngano mang nakay ka nga ay Amerika na. Ngano man? Nakakita magaglarawan. So wala lagi dili ang larawan. Ang larawan importante kaayo aron nimo makita, ang di nimo makita. Ha? Wa ba ka kakita wala katong wala ba nimo makita, for example si Presidente Noynoy Aquino, katong wala kakita niya ha in person, pero sa TV kita sila, sa picture, sa magazine, sa newspaper nakakita sila. Picture ni Kristo, Divine Mercy, nakakita ka. Oh, sige, ang pulong kaluoy ba makita? Dili. Ang kaluoy makita kung imong ipakita ang imong kaluoy. Pananglit, na usa ka makililimos nga nangayog tabang nimo. Kaya naluoy ka. Alangan may kang luoy pod. Muhatag ka. Ang imong pagpakita, paghatag, nagpakita, naglarawan sa imong kaluoy. So wala gidili ang larawan. Ha? Wala gidili ang larawan. Dibulto man o picture, wala gidili. Kani bitaw kani mga Facebook bitaw din he. Mga larawan man he. Kaning ni ang microphone nga akong gigamit karon, mga timaan man he. Kamo din ha nga wala kakita nako. Pero nakadungog sa akong tingog. Ang akong tingog timaan man na. Si Father Ram gasulti kay mao ni iyang tingog. Sawa ko ninyo makita pero nadungog ko ninyo na ay timaan. Karon mag-imagine mo nga kada dai Father Ram mo ko kita sa picture ana, pero ga-imagine ko nga kini siya do parpareha ra po ni natog nawong kay Pilipino man ni saya. Ngano man naaman kay timaan. Nakasabot ka sa akong gisulti, kaya nga akong sulti nga pulong timaan man na siya aron pagpakita di makita. Okay, klaro naman na, no? Klaro. Alright. So gikinahanglan ang larawan, tanan nimong mga makita, mao na ang naglarawan sa dili makita nga Dios. Ug ang pinakanindot nga larawan sa tanan mao si Kristo nga nagpakatawo aron mamahimong pareha nato. Pinakahingpit nga timaan nga naglarawan
sa Dios nga iyang giingon, ang inyong Dios mao ang akong amahan. Kung mag-ampo kamo, ingnang amahan namo ana ka sa mga langit. Si Kristo ang nagtug-an ni ana. Ngano mang si Kristo, kay si Kristo mao ang hingpit nga timaan. Okay, karon arita sa kaning unang balaod, the first 10 commandment. Ang unang sugo sa napulo ka sugo mao kini. Dili ka magsimba sa simbahon mo ang Ginoong Dios ug imo siyang sirbihan ug siya lamang ug wala nay lain pa. Munay unang balaod. Sa in English, you shall worship the Lord your God and Him only shall you serve. Pasabot, imong simbahon ang Dios nga imong Ginoo ug siya lamang ang imong alagaran ug wala nay lain. Maun na ang gipasabot. Dili ang larawan ang gipasabot nga Dios usaray imong simbahon ug wala nay lain. O karon, ang kining gipasabot sa Deuteronomy nag-explain, no? Nag-explain nga atong tanawon ni aton ning basahon sa Biblia kay aron wala gyud kuan, no? Ni Asya sa Deuteronomio 4:15-16. Aha. 4:15-16. Iniingon. 15:16. Wala kamoy nakita sa dihang misulti kaninyo ang Ginoo gikan sa taliwala sa kalayo dito sa Sinai. Busa pagmatgon gayud kamo sa inyong kaugalingon. Ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Mao nay saktong pagkasulti. Ayaw kamo paghimog larawan nga inyong pagasimbahon. Larawan sa bisan unsang dagway, lalaki man o babae, sa bisan unsang mananap o langgam o hayop nga nagkamang sa isda. Ayaw ninyog simbaha ang adlaw, ang bulan ug ang bituon, mga butang nga gigahin sa Ginoo nga inyong Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Ang gidili di Aimer mao ang paghimo og larawan nga inyong simbahon. Mao na gidili. Pero wala gidili ang paghimo og larawan. Ang paghimo rag larawan nga imong simbahon. Unsa may pasabot anang simbahon? Moingon gani kag simbahon mao kana ang paghatag sa kinatasan nga pagdaig ug pagpasalamat, pagyukbo ngadto lamang sa Ginoo. Kay ang pagsimba iya lamang sa Ginoo ug wala nay lain pa. Madahan? Kasimpol ra ana? Mahirap bang intindihin? Nga gidili ang paghimo ningon, ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Sa ato pa, pwede mo maghimog larawan basta di ninyo simbahon. Na may sumpay, magnayon siya nga, gidili ang paghimog larawan, period. Kana. Pero kung inyong simbahon, inyo nang gihimong idolatry. Kanang idolatry, mao kana ang pagsimba og Dios-Dios. Klaro po dagwayron. Unsa man ang Dios-Dios? Kanang Dios-Dios, dili na tinuod nga Dios, kay duha-duha man, kag balay-balay, dili na tinuod nga balay. So, kanang Dios-Dios, false God. Sa unang mga panahon nga wala pa makailakita ni Kristo, sa ato mga katigulangan, nagsimba ang atong ubang mga katigulangan og gitawag og bulan og bituon. Ilang gisimba na sila ang bulan ug ang bituon mo ay Dios. Munay idolatry. Kadto mga Israelitas dito sa ilalom sa bukid sa Mount Sinai, diin si Moises nagdawat sa pulo ka sugo sulod sa pila to ka tuig unya all together,
altogether iyahang gipangkuha antong mga bulawan kato mga bronze unya ilang gihimo og kanang golden calf, bulawan nga nati nga baka, bulawan nga nati na baka ilang githudno kini unya ilang gisimba nga ilang Dios mo na idolatry. Larawan sa nati nga baka nga mo ilang gihimong Dios mo na idolatry. Mo na gidili sa Ginoo. Wala kakita sa Katoliko, wala man tayo laing gisimba ang Ginoo raman. Ang kanang larawan ni Kristo, di ba na mo itong gisimba si Kristo man. Gikinahanglan man ta makakita sa larawan, otherwise magsimba ta mo og halap. Magabantay mo, magsimba mo og halap nga mo makita. Lisod kayo na. Lisod kayo. Parihara na siya og mag-drawing ka, walay ballpen o walay papel. Maka-drawing man ka. Drawing kong circle. Ga-imagine kong circle, ga-drawing ko. Pero lami gito inig-drawing nimo, nag-ballpen ay papel, makita nimo. Timaan man na. So, mauna nga, ang gidili sa Ginoo, maong paghimog mga larawan, nga atong simbahon. Nakita sa Katoliko, wala ta magsimba og larawan o santos. Kaya ang atong gisimba, mauman ang Ginoo diha sa misa. Ang pinakadako nga pagyukbo sa pagsimba sa simbahang Katoliko, mao ang santos nga misa. Dili ang larawan, kundi ang santos nga misa nga si Kristo mismo ang naghalad niining misa nga gihalad ngadto sa iyang amahan uban sa Espiritu Santo. Klaro ba, Mer? Ikaw dihang naminaw, klaro na nimo pasabot sa ato mga naminaw, klaro pud na. Okay. Atong himuon kini. Nevertheless, niingon siya, bisan gani sa karaang testamento ang Ginoo nagsugo man og mialaw man nga maghimo og mga imahen nga pointed symbolically toward salvation by the incarnate word. Tanaw nato ning 69 ha. 69 Numbers 21 numero 21 kapitulo 21 versikulo 4 versos 9 ha. Numero 21, dara. Numero 21, ay naman to. 4 hangtod sa 9. 4. Dara. Gikan sa bukid sa Hor, misubay sila sa dalan padulong sa dagat sa Abaka, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug dagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises miingon sila, nganong gidalaw man ninyo kini kami gikan sa Ehipto ngan hinihining kami ngawan. 21 number 21:4-9. Adara. Okay. Inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan kami nining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilang mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel nga nangamatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug mingon, nakasala kami ug nagbagulbol kami batok sa Ginoo ug kanimo pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao ug giingnan sa Ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin. Tanawa? Paghimog larawan sa bitin. Pasabot, wala gidili ang paghimog larawan. Paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Tanawa ra. Larawan man na, larawan bitin nga tumbaga. Bitin nga bronze. Larawan. Mismo si Ginoo nagsugot ni Moises diana. So wala gidili ang pagbitin, wala gidili ang paghimog larawan. Gidili ang paghimog larawan kung imo siyang simbahon, mo na siya gidili. Wa naman ay daghang lalis ana. Ang mulalis pa ana ambot lang.
Ha? Ambot lang gyud. Kay klaro man na kayo. Okay, dapat diri ay binasi sa mga misteryo sa pulong nga nahimong tawo dito sa konsilyo sa Nicaea, iyang ilang gi-justify against the iconoclast of veneration of the icons of Christ, but also the Mother of God and the angels and the saints. Pasabot dito sa Council of Nicaea sa 787, ilan ang gi-justify nga dili pagsimbah ang atong gihatag sa mga larawan, bisan gani sa larawan ni Kristo, wala nato na simbaha nga maunang larawana ang Dios, kundili atong gi-venerate. Unsa man gunang binisayaan ang venerate? Ang paghatag og pagyukbo. Dili tanang yukbo mersimba. Kay para nila, no, kanang inig muhalok ta anang santos, gasimba na ta. Madahan. Ug muhalok da ekos kong picture, gasimba da eko. Ha? Ug muhalok da ekos pictures ko mama, gasimba da eko. Dili tanang pagyukbo, pagsimba. Ang pagsimba, mao ka na ang kinatibuk-an nimong paghatag sa imong kaugalingon sa pagdayeg, pagpasalamat kadto sa Ginoo, sa Dios lamang, dili sa mga larawan, sa Dios lamang. Bali po ng klaruha. Okay. Alright. Ang Christian veneration of images, matod pa, ang pagyukbo, ang paghatag o pagsaludar sa mga imahen, dili kontraryo, dili siya supak sa unang sugo nga mao ang pagsimba og Dios. Kay ang paghatag og ang paghatag og pagsaludar sa mga imahen, dili siya idolatry, kay dili siya simba. Okay, kundili mao lamang ang gihatag pag-honor sa mga sacred images. Pananglit kanang Biblia. Di ba mo halok man tag Biblia? Kana man ganing Biblia sa panahon itong naay kining naay si CJ Corona, di ba? Min ka nga tell nothing but the truth. Anaon man na ang Biblia? Muswear ka by God through the Bible. Ang imo bang paghikap sa Biblia, pagsimba na. Ug imong gisimba Biblia mo na gitawag og idolatry. Kay dili na pwedeng simbahon ang Biblia. Bisan gani ang pulong sa Ginoo, dili na pwedeng simbahon, Dios ra. No, ang pulong aniya sa Biblia, di na pwede nimong simbahon. Kaya ang Biblia, di man na Dios. Pulong na niya, kundi ang Dios imong gisimba. Pero kinahanglan ka sa Biblia, nga naman, kinahanglan man kag timaan sa mga pulong sa Ginoo nga imong gisimba. No? Religious worship, ang relihiyoso nga pagsimba, wala gidirekta sa mga imahen mismo. Kundili, gikonsider kini silang mga butang nga under ni ining maong mga imahen, nagdala ka nato paduol sa Ginoo nga nahimong tawo. Ang movement toward the image, ang pagduol nato sa imahen, wala na magpasabot nga atong gihimo ang imahen nga Dios. Kundili, ato siyang tungod kay sacred man kada ganing imong bagong cellphone di manggani na nimo ipahulog. Kay nga naman, bago man, kana pa niyang sacred. Kana mangganing cross, kani mangganing Biblia, kaning Biblia dili man ni nato ang ngayan nga pasipad-an, kay sacred man balaan man ang paghimo nato, ang pagbasa nato sa Biblia, ang paghatag nato og igong pagtagad sa Biblia, nagpaduol nato na sa Ginoo. Wala na magpasabot kay ang ato paghatag og bilis sa Biblia, ato nang gisimba ng Biblia. O ang larawan, o ang imahen. Dili ang larawan ang importante. Importante ba o nga imo bang gisimba og Dios, giisip og Dios ang Biblia o ang imahen o ang dibulto. Kung mauna imong pagtuo, sayop ka. Pero kita sa Katoliko, wala ta magsimbaan ng mga imahen. Kundili, ginamit ng imahen, isip timaan sa gisimba nato nga Diyos. Klaro?
Nasabtan nimo mer? Kung nasabtan nimo na, pasabot nakasabtan sa to ang mga suking tigpaminawan. Okay, karon na. Padangat mo sa inyo mga pangutana, inyo mga mensahe nga atong tagaano pagtagad karong gabiuna aron atong mahimay-himay. Okay? All right. Ganiha pa din. Hi. Hi, tinuod jud na kuya ang larawan matanaw sana nganong na may 4 ang larawan fortan dili ko ka ha fortan nganong 4 man ni anyway dili ibalik lang imong mensahe dodong kay dili kay nako inday ba. The first commandment, we recognize that He is God and He is alone and He alone is God, the Lord of all, who is all-powerful, good and wise, and the Creator of all. Happy Saint John from Elia. Yes, we are only serving and we are only believing in one God, Elia. Okay, wala na ilain. Now is the time to really go and send your messages now. Good evening, Father. Insakto og tinuod jud na. Base sa Biblia kay ako jud na nabasa nabasa diriron from Dan katubig. Yes, tinuod jud na. Wa man jud to kato akong gibasa Biblia man jud to. Father, nagsugo manggani ang amahan pagbutang og larawan sa mga anghel sa halaran. SG Mendoza ni sa Bianyek. Yes. Exactly. Security guard sa Mendoza na sa Bianyek. Exactly. Naingon manggani si Ginoo pagama og larawan sa bitin. O nga ibutang stukon kay aron katong napakag bitin ining tan-aw nila maluwas. Unya kanang bitin nga tumbaga ang kanang pag-isa sa bitin nga tumbaga mutoy pasiuna sa pag-isa sa cross. Ha? Katong nahitabo ni Moises, prefiguration to sa pag-isa sa cross na ilang nakita si Kristo nga maoy kaluwasan sa tanan. Bitin man ang nakapaak o dili. Ang pinaka-importanting paak sa tao, mao ang iyang kasalanan, ug ang sala, ug ang mutuo, ug mudawat ni Kristo, ug musunod sa iyahang mga mithi sa Ebanghelyo, maluwas tungod ni Kristo. Good evening, Father. Pwede ko moampo ni Senior Santo Niño kay Ginoo man na siya? Yes. Yes. Pwede. Senior Santo Niño imahina sa bata nga Jesus. Pero ayaw simbahan ng imahin sa Santo Niño. Si Jesus boy simbaha. I-venerate ra ang imahin. Diferensya na, Mark, ha? Mo venerate ka sa mga santos o mga imahin o larawan, pero ang imong simbahon si Kristo. Nga sa una, Santo Niño, karon dili na kay dako naman si Kristo. Good evening, Father. Kanang ubang relihiyon panggubon mga santos nakabalo ba na grasya nakabalon santos nakabalo ba na grasya? Yes. Ug dili na mo ganahan ng mga santos ipanghatag lang na sa mga Katoliko, ibutang na namo sa altar kay pagaba biya pud nang kana bitawng balaan nga butang imong bukon, uy kakuyaw ni ana. Di man gani nimo bukon ang imuhang cellphone. So like buak na imong cellphone mer. Di man na balaan ba pero di man gani na nimo bukon kana pa yung mga balaan nga mga imahen. Oo. Ug di mo layhan ihatag ra, no? Kanang giprosesyon ang larawan, gisimba nato na wala. Mo gani ning gitawag og prosesyon kay dili gisimba. Wala. Ang pagprosesyon mao kana ang mantala sa atong pagtuo nga karon Mother of Perpetual Help nagprosesyon sila dito si Mama Mary nga inahan ni Kristo, inahan sa Dios, atong giprosesyon gitagaan atog bili. Unsa man gunang pagsimba? Ang pagsimba dili prosesyon. Ang pagsimba mao ang pagtugyan sa imong kaugalingon, huna-huna og kasing-kasing pagtuboy niini sa pasalamat ug pagdaig sa Dios lamang ug wala nay lain. Munay simba. Munang og mayon ka nga nakasimba karong Domingo ha. Munay sakto nakasimba karon pasabot naghatag kag pagsimba ngadto sa Ginoo.
Sakto na, nakasimba ba karon? Meaning, full, kinatibuk ani mo ang gihatag. Pero kanang prosesyon, parehara na siya og kanang kandidata. Ha? Kanang kandidata imong represent, imong pakita ang beauty. Si Mama Mary, gipakita nato ang iyang pagkainahan sa Dios, pinaagi sa pagprosesyon. Nasabtan ba? Ang pagprosesyon, dili na pagsimba. Good evening, Father Ram. Ang Dios nga gisgutan diya sa Biblia katong naa sa Greece o sa Roma. Ang amahan sa mga Dios sa Greece si Zeus, sa Roma si Jupiter o guban pa. Naa na sa Greek o Roman mythology. True. Mauna yung mga Dios. Not only that, bisan gani kato mga dulo diwata, na bisan gani kanang unsa man na kanang mga wala makailan ni Kristo nga nagsimba og bulan og mga bituon og bakunawa, banta ka nang mag-eclipse. Bitsa nga ay ang bulan gika og bakunawa la pagtambol mo og lata aron ang bakunawa ilang iluwa ang kuan. Dili na siya. Sakto to imuha. Good evening, Father. Pagtuo man jud na as Katoliko na may larawan, example Santos Santos de Manato, simbahon na, givenerate ra siya, pwede gani mangayog tabang sa santo, pwede siya atong Ginoo, wala ray problema na. Tinuod, dili siya pwede pod siya atong Ginoo, dili. Ang Santos, dili na siya pwedeng atong Ginoo. Pero, pwede imong pangayuan ang Santos sa iyang panabang. Question, Padre, kinahanglan madyo ko maagig Santos? Dili siya kinahanglan. Padre, pwede ba kumulitso ni Kristo nga walay Santos? Pwede. Pero, ug naay Santos, nga doon na tupad ni Kristo, ngano ni manimo sang piton? Ha? Maingon, magani ka sa imong kauban nga, uy, apil niya kog ampo. Nihangyo, magani ka niya paampo dahil ka. Unsa pa niya tungtuan dito sa langit na, nga tupad na nila ang Ginoo. Naghangyo ra ba yata? Ug di ka ganahang mangyo sa Santos, di ayaw. Pero naay Santos, makatabang na sila, oy. Musigi ko na sila og kuan. Kanang magsigi ko na sila og duol ko na sila sa Ginoo. Gidili ang larawan nga gisimba sa mga Israelitas, ang mga Dios. Maulag gina. Klaro, makasabot na sila nga ang gidili larawan nga gisimba isip Dios. Good evening, Father. Mutuod jud ko siya imahen ni Christ kay mao jud ang nagpaint ni Saint Faustina kay nagpakita si Christ niya. Yes, ako tanawan des kong kilid. Dako kay imahen sa Divine Mercy, Mark. As in, unya kabalo ka, Mark, ako ingnon ta ka nga kininda Divine Mercy nga imahen nga niya sa kong tupad mo ni hinungdan sa mga panghitabo sa DYWC nga naingon miniini mo po na hinungdan nga dunay protection. So i-venerate ra God, wa na gisimba nako dihang larawanan na. I-venerate ra na kay si Kristo iyang nawong. Kanang magrosaryo ta sa atubangan sa larawan ni Maria, si Maria nga tuwa sa langit ang gikaistorya pero wala giisip nga Dios kundi pagtabang nato nga luwason ta sa Dios. Klaro, kanang mo dagkot kag kandila ni San Antonio de Padua, wala na nimo giisip nga si San Antonio maoy Dios, kundi nangayo kag tabang ni San Antonio de Padua. Okay, sakto. Father Ram, good PM, Catholic ako, alang kanako, wala ko magsimba og larawan, kundi nagpasidungog sa gilarawanan, sama sa mga larawan sa mga santos. Ang dili angay nga pasidunggan katong larawan sa mga Dios, sama kang Baal, Derpehor, Astaroth, Baka, Diana, Bulawan, ug uban pa. From Manuel Remolyo, San Jose, Negros Oriental. True. Perfect. Niya man lagi di ay ni? Klaro man lagi di ay ni? Imposible jud na magpakita ang Ginoo og mga santos pero actual ra siya usa ka tawo like Bernadette, nagpakita siya sa Immaculate Conception pero di nato siya gisimba. Tinuod. Ang Mama Mary napakita ni Bernadette Subiros. Dili man makita gyud ang Ginoo, may aligi na makita ang Ginoo. Pero nagpakita siya sa bayhon sa usa ka tawo. Kay nga naman, ang tawo kinahanglan og laing tawo aron makasabot. Ang Ginoo misulti sa tawo, pinaagi og tawo, ug ang tawo misulti sa Ginoo, pinaagi og tawo.
So, lami kaayo. Matthew 5:13-16, today's gospel reminds us of our mission as Catholics to be the salt of the earth and the light of the world. Like the salt, we are to give flavor to others by others' life, by sharing them God's love, and to preserve ourselves from corruption of sin. We are to make our life a light that guides others to Jesus, the true light. The true light. Maayong gabi sa tanan. Very good. Very good imong mensahe. Ang nakaproblema sa laing relihiyon dili makasabot og unsay kalahian sa pulo nga adore o venerate. Exactly. Adoration and veneration. Two different meanings. Good evening, Father. Wala ra may kaso kung makahikap taglarawan. Makahikap gani kog rebolto ni Santo Niño na Ginoo. O mao. Unsa goy problema makahikap kag larawan. Kalami anang nakay mahikap, ma-feel. Father, klaro kaayo imong pagpahayag sa larawan, pero ang pangutana, kanang larawan ni Kristo maubad yun na ang tinuod niyang dagway? Kinsay nakakita niya sa akto? Tony Bato. Okay, Tony, ang larawan ni Kristo gipadayon na gikan sa kanang gitawag og icon. Tony, icon specifically mao kana ang mga larawan ni Kristo. Nya kana gikan na sa tradisyon sa atong mga kanhiay nga kaning katawhan, mga unang Kristiyanos. Unya mga picture, unya ikaduha ang painter ang mga tigpintal usahay ma-inspired na sila. Kaning nawong parehaaning nawong nga as Divine Mercy, gibasi na siya sa naandang features sa usa ka Hudiyo. Nga kung imo makita ang mga nawong ni Kristo, pero pareha bisag nawong tanan, although lain na ay pagkalain-lain nga naman, ba inspired man ang mga painter, Tony. Oo. Now, mao ba dyan niya ang tinuod nawong ni Kristo? Dili, yun, mas gwapo pa si Kristo, ana. Mas gwapo pa. Oo. Galing lang, kining feature, kining ingon ani nga pagkakulit sa nawong ni Kristo, mao ni ang tradisyon gikan sa unang mga Kristiyano hangtod karong mga panahon na. So, kani duol-duol ni nawong ni Kristo. Kung maingkong mauna na, dili dyan na siya mao. Okay, mas gwapo pa man si Kristo, ana. Okay, Tony, Sabato. Okay, very good ni mga question na to ron. Good evening, Father. Other religion like Taoism and Hinduism na ay larawan, how much more Catholic daghang larawan pero Diyos atong gisimba? Yes. Kindly modify, adore, and venerate. Adoration, mao ang paghatag. Adoration means ang pagsimba ngadto sa Dios. Veneration means mao ang paghatag og bili og pagsaludar sa mga imahen ug sa mga dibulto ug sa mga santo. Tulo na ka klase. Una, gitawag og latria. Latin. Latria means adoration. Ang pagsimba, latria, ang pagsimba para lamang na as Ginoo, wala na lain. Ikaduha, hyperdulia. Hyperdulia, pasabot niya na, ang pinakahataas nga pagsaludar nato ni Mama Mary. Kang Mama Mary ra po ng hyperdulia. Ang dulia, mao ka ng pagsaludar nato sa ato mga santos. Ang veneration, mao ang pagsaludar nato sa mga balaang imahen. Kana di ang cross, imahen man na. Paghalok nimo sa cross ba, imo bang giingnan ang cross nga ikaw akong Dios? Dili. Ni saludar ko sa cross, ni halok ko sa cross, kay dinhi na gilansang o gitubos ni Kristo ang kalibutan. Klaro pud na. Wa pud ta gaingon nga ang cross mo na itong Ginoo. Dili. Oo. Alright? Kadyot. Father, diri sa amo naadjug ko'y larawan duha ka Divine Mercy Twin Hearts ug naa ko'y dako nga face of Jesus kay lahi ra jud ug way larawan ang panimalay. Sa table pud nako sa office na apod. Picture ni Jesus. Mildred ni Father. Sakto gyud ka, Mildred. Sa akong uluhan, sa akong kwarto, Mildred,
dako kayong pictures Divine Mercy, as in super dako. Ingon kadako ining amo ang imahen sa DYWC. So tupad nako karon Mildred usa kadakong imahen ni Jesus as the Divine Mercy. Ako, I believe so much good in the power of the Divine Mercy, and I believe so much in the power of the image kay mo ginigiingon ni Kristo ni Saint Faustina, ipintal kining imong nakita, ibutang kini, i-venerate kini dinhi sa imong kapilya ug sa tibuok kalibutan unya later on. Ug here in DYWC nagitay Divine Mercy. Sa akong kwarto nakoy dako kay Divine Mercy. So importante kay na it reminds me nga I am a sinner and that God is merciful to me. Father, again, katong nakanunay og hisgot kontra larawan, kinahanglang mubasa sa Exodus chapter 24, 25, 17 to 20. Oo mo na, basaha ang tibuok Exodus. Ha? Chapter 24 and 25, verses 17 and 20. Good evening, Father. Mangita gani kog larawan nga santos na wala na ko mangitag. Mangita gani kog larawan mga santos na wa nako mangita, like Saints Ephraim, Saint Athanasius, Saint Ignatius, Saint Cosmas and Damian ug ubang dili popular saints. Oh. Okay. One hari unsa may sulod ani kay one hari kay di naman na nato kinahanglan daghanog biblical text kay klaro naman na kay sa nga tanan. Good evening, Father. Kana mga Orthodox ang larawan sa saints kay icon style. Yes, icon ang mga Orthodox. Nga naman, tradisyon man na sa itong simbahan. Mga icon. Okay? Okay, SG Mendoza, 1 Hari, 6:30 to 35. Tug-ani ramig unsay sulod ana Mendoza kay I don't have much time to read. I don't have to read all because naala din basaha ang tanan. Okay? King Anan. Say King Anan. Father, ang santos dili gyud na sila matawag og Dios. Of course, madahan. Ngano gud ang matawag nato? May atong gisimba na siya Dios santos man na. Okay? All right, asong tanawon ning uban. Father, good evening. Holy man ang Bible, ngano man ibaligya man na og ibutang di ay na sa simbahan ipagamit para mabasa pod og unsa ang isulti na verse sa pare Ching ni Catholic member. Okay, kay balo ka Ching, wala manggoy na may mga manghatag og libro nga libre nga Bible. Pero kabalo ka Ching, nabi apoy bayad ning pages ini, ang pagprint di ay ang ink ang naghimo. O, tagay po sila gamay Ching, pinaagi sa imong pagpalit. Oo. Igikinahanglan mo gud po ng pagpalit kay og walay mo palit. Unsa maipalit sa gift printer. Di ba? Unsa maipalit sa printer? Unsaon pagprint og walay printer? Unsaon pagpalit sa printer kung walay mo palit? So, palitan na pud lamang. Apil na siya sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dili na tungod kay balaan, kana bitang rosaryuhan, balaan man na. Ibaligya man yun na. Otherwise, kung di ka ganahan mo palit, paghimog imong rosaryuhan. Oo. So, baligya nga naman, apil man na, Ching, sa ato ang inadlaw-adlaw nga pagpuyo, Ching, ha? Oh, sige, very good po nang imo, ha? Naaman tayo Biblia sa simbahan, kanang Biblia, kanang ibasa sa pare, gihan ay na siya daan, ug unsa ang mga basahunon. Father, good evening. Ako, Father, kung doon ako'y katuyuan sa langit ng amahan nga naa sa among altar o nahapon ko ihangyo na jud mahatag pinaagis pag-ampo ni Mama Mary ni Mama pag-ampo Mama ug naapod ko ihangyo na jud mohatag pinaagi sa pag-ampo ni Mama Rainy. Oh, very good. Eksakto. Oo, naay mutabang ni mog ampo. Father, makagaba di ay ng pangbukon ang huli nga bunga butang sa mutdadagway og ibaligya. Dili man unsa mo ipasabot mo ani ang gaba ingon ani man gud ni respetar ba ang atoa pananglit kana mangganing ato ang mga karaan nga mga kuan kana mangganing naay mamatay kana bitong naay mamatay padala ng sapatos. Nga naman kaya itong sapatos mo ba ito yung paboritong sapatos?
Oh. Kana magani pagrespetar mangani na kanang mga kanang nay kada iyang sanina jud nga kanunay isulob mo man na ipasulob og mamatay ngano man pagrespetar na mahadlok mangani tag dili ipadala ng kuan kay basin niya balikan ta mo man na siya. Ang santos nga balaan dili gyud na maayong bukon ngano imong pong bukon ayaw ug di kalayhan ihatag sa imong silingan kanay mo dawat. Unya dili man pod makagaba ng baligya kay kanang pagbaligya dili pa man nimo ibaligya ang balaan na blisingan pa man na pare. So kanang mga gipang baligya di pa na siya balaan kay wa pa man na mablisinge mablisingan na siya pare amo na siya mabalaan na siya. Klaro unya mamaligya gyud ta kay gihimo man na may labor ana na may papel anang gipalit na may ink ana so ibaligya gud na siya. Good evening, Father. Maayo kay ni mong pagka-explain siya rog di pa sila kasabot. More power to you. Mao na siya. Kay ug di kasabot mo nilisod kay pasabto na nakasabot na daan. Father, naapod ko na bantayan mga Catholic magsimba og magsimba ang shades na sa ulo. Unsa man ay unsay comment nimo na Father? Nasa ulo ang shades mer. Actually, kung ako'y pasultion ana ayaw na po lamang imantala na imong shades o nagsimba. Itaguip sa lamang. Ibutang diris ko kaning diribas, kwilyo. Ano sa ne? O ba na? Kwilyo ba na? O kanin din eh? Ano ibutang? Pero, buwa man po dagway. Di man po dagway kaayo bulgar pod kung ang imong shades ibutang ni mo rin sa imong ulo. Okay naman siguro para na ako kiraman. Pero, mas mahal na to kung dili ra. Imong hipuson kay para wa ray makabantay ba. Father naaman uban na Catholic magsigi og hikap anang rebolto niya maghilak. Okay na siya gipangayo. Oo, imo da impugngan kahilakon man siya. Oo, ang paghikap ba sa rebolto nagpasabot ba siya nga ayan ang gisimba dili. Nangayo siyang tabang sa rebolto. Nangayo siyang tabang ni San Antonio de Padua pinaagi sa rebolto. Kay kinanglan man siyang muhikap kay ang paghilak di ay niya. Ang pangutana mao ni, Pade, pwede ba ka mangayo og tabang sa Ginoo nga di ka mohilak? Pwede. Pero kung mohilak ka Pade, pwede. Pwede. Karon, pwede ba ko mangayo og panabang ni San Antonio de Padua nga mohikap ko unya maghilak? Pwede. Next. Pwede ba ko mangayo ni Senior San Antonio de Padua nga di ko mohikap o di ko mohilak? Pwede. O di pwede. Nganong imupungan man ang gahilak nga nangayo man ako masyang problema. May man siguro ka kay wa ka kaida ko problema so di ka kahilak. Pero kung dako kag problema ni duol ka ni San Antonio de Padua nihikap pagyug ka kano man because you need to feel it. Because you need to really feel it. Why? Because you are a sign. You are a sign. You need a sign. Okay. In the first commandment, God forbids men to treat any creature as if it were God. Every creature is entirely dependent upon God for its very existence, and not to put a creature in the place of God. Fortune-telling, spiritism, and all superstitious practices are such irreverence. God bless. Yes, sakto ka, Elia. Teacher ko ni si Elia, magod. Teacher, be. Okay, ay ni mo ching unsa ni? Pagpalit og daghang Bible ug ipanghatag sa uban niya atong tan-awon og kaya ba nimo? Ayaw lang po di na kay katong katching nangutana ra po to siya nga ngano daw ibaligya ang Biblia. Akong tubag ana nga mamaligya gyud tag Biblia kay gipalit man ang printer. Gipalit po ang mga tao be ana di biya po na makuyapan niya na sila walay kaon, no? Father, what ganitong latria, hyperdulia? Okay, latria means mao ang pagsimba nato sa Ginoo. Hyperdulia means mao ang paghatag nato og respetar ni Mama Mary only. Dulia means mao ang paghatag nato og respetar sa tanang mga santos. Tanang mga santos. Ang veneration, mao katong paghatag nato respetar sa mga balaang butang sama sa larawan o mga etc. Diyan kay murag kusog kay na kadjut ako sang i-adjust ha. Kay murag kusog kayo.
Alright, sige. Atong tanawon, atong dawato ng atong caller. Hello? Yes, good evening, Father. Yes, good evening. Yes, Good you're evening, calling Tanhay, from Father. where? You're calling from? Tanhay. Tanhay, yes, anything. Akining, Father. Every time nga mga kita sa Lord's Prayer, mingon mo ta nga Ama namo anak ka sa langit. Wala may Catholic teaching o buotang Katoliko nga mingon, Ama namo anak ka niya ng larawan. Oh, tinuod. Di ba? Oh, tinuod. Oh. Unya and beside pod, kanang larawan atong irespeto kay sa atong pag-eskwela pa nato sa elementary ang history, nagablo ta kisala si Magellan, si Jose Rizal. Di ba? Yes. Labi na jud ang Ginoo na jud. Oh, labi na kun mga larawan sa mga balaang tao. Kung kita mahatag og respeta. Yes. Kung kita mahatag og respetar ang mga rebulto ni Rizal, no? Nga atong halad-halaran og bulak sa panahon sa iyang kamatayon, ha? Nganong dili man ta makahatag og bulak sa mga balaang tao sama sa mga santos ug ni Mama Mary? Labi na jud atong mga ancestors Father. Atong mga forefathers nato. Very good. Salamat. Yes, thank you very much. Atong caller sa Tanhay, salamat. Very good. You see, they're trying to believe, to understand already. Okay. Ang binisaya sa adoration, pagsimba, o ang binisaya sa venerate, simba pod. Kisa ingon? Ha? Ang atong binisaya, kulang busa na libog sila. Okay. Dili, oy. Ang venerate, dili pagsimba. Ha? Mao ang paghatag og bili. Lahi man gud na mo gani nang atong gipulong. Mo gani nang walay mo gani nang mga translation dili jud pwede nimong klarohon nga maghimo-imo ra kay ibong translation, no? Kanang pagsimba, adoration, ang pag-venerate, ang paghatag og yukbo, no? Yukbo ngadto sa mga balaan nga tawo. Sama sa santos. Nihikap sa larawan og nihilak, dili ang larawan ang giistorya kundi ang iyang espiritu nga tuwa sa langit. Exactly. Senyor San Antonio de Padua gahilak, senyor sa nagahikap sa tiil sa kanang naay belt. Senyor San Antonio gaistorya di ay sa santos. Yang giistorya San Antonio de Padua. Nganong kinahanglan siyang mahikap? Kinahanglan man siya dapat i-feel ba na niya? Ang paghikap nako, magbuot di ka nga naghikap nako, mas feel nako nga gihikap nako siya kaysa wala ko'y gihikap. O ako man ang pagbuot ug di kalayhan, ayaw ra og hikap. Hilak ra dihang imo. Okay? Sulayan ko na nato ni kay dali. Are we on? Hi? Hello? Hello, Father. Yes. Father. Yes. Katulad sa chapter 25, verses 17 and 20. Pwede ako natahon. Sige. In English to Father. Yep. Chapter 25, verses 17 to 20. You shall then make a sanctuary of gold, and 2 cubits, and half and long, and 1.5 cubits wide. Make 2 cherubim of beaten gold for the 2 ends of the propitiatory, fastening them so that 1 cherub wings direct from its end. Okay. The cherubim shall have their wings spread out above, covering the propitiatory with them. They shall be turned toward each other, but with their faces looking towards the propitiatory. End of the verses, Father. Okay, yes. Alright, so sa imong kaugalingong pagsabot niya adto? Ito siya, Father, nga ang cherubim, wala gidili sa Ginoo. Exactly. Kaya usa na siya ka paagi nga pagkita sa Ginoo og unsa ang kabilon sa larawan. Okay. Wala gidili sa Ginoo ang larawan kung kini siya may kalabutan sa atong pagsimba nga sa kaniya. Exactly. Nga mga larawan nga maghatod og magpaduol nato ngadto kaniya. Yes, Father. Ang gidili mao ang paghimog larawan nga atong simbahon isip Dios. Mao na gidili. Sa pagpagama sa Ginoo wala man siya ningon nga simbahin ninyo. Kundi ito lang na siya sa paagi diin na kita makaanggo nga ang kabalaan sa cherubim may kalabutan sa kabalaan sa Ginoo. Exactly. Perfect. Ang mga santos, kabalaan man po na sila. Yep. So, di na po siya kalabutan sa atong pagsimba sa Ginoo. Okay. Kaya mo na itong balaan sa atong panginabuhi. Exactly.
Perfect. Thank you, Father. Perfect. Thank you. Salamat, salamat. Nindot kayo itong mga caller because they are actually helping me now in trying to understand the meaning of the whole essence of what we are talking about here sa ato ang mga santos, mga larawan. In honoring the saints and images, we mean we honor God since the holiness of the saints is already the holiness of Christ Himself. We praise God for His great power and goodness and mercy as it is shown in the images of the saints. Yes, sakto gyud ka Elia, no? Sakto gyud ng imuha. Nga muhatag tagbili sa mga santos ato pong gihatagan og pagyukbo ang atong Ginoo nga maoy lintungan sa atong caller niingon siya nga every time we do that, no? Every time we do that, basta ang mga imahen nga dunay kalambigitan nga makapalapdag sa atong pagsimba ug pagyukbo kaniya, isip atong Ginoo, ngano man ang atong idili. Hi Kuya, si Andre di ay ko. Sakto ka nga ang larawan nagkahulugan di ay sa paghandom kuya. Maog yun. Oo. Wala nag-iisip na tong Diyos sila. Naghandom pinaagay sa larawan. Ikaw bitaw, kung imo nang gimis ang imong mga pararaps, tanatan-aw ni ka picture. Ha? Tanaw ni ka sa FB, tanaw ka sa imong pictures. Asa naman to skuan? Pararaps. Good evening. Na ako'y collection sa picture ni Blessed Pope John Paul. When kaha siya makanonize, he deserves to be a saint. Yes, hapit na. Don't worry. Hapit na. Pero mag-unaw sa Pedro Kalungsod. Ha? Mag-unaw sa siya rong kuan. Karong October. Alright? Atong tanawon ni. Father, kana ganing ato mga loved ones nga tuwas layo ang picture man gani atong tanawon mao gyud akong giingon. So importante kay mga pictures, mga larawan. Father, nagpasalamat jud mi nga kanunay jud ka nga maghisgot og panos pagtuo kay naa jud daghang pagtulun-an nga mga pulong diha nimo para ang mga batan-on karon makasabot og unsay Biblia kay sama nako. Father, naghilak jud ko nga nagatubang sa Divine Mercy nga unta mamaayo ang sakit sa akong anak nga si Jufil sa iyang aneurysm o tanawa nga sakit. Nagpasalamat jud ko sa Divine Mercy. True. Si Mama Ray, no? Gahilak siya nga tubang sa Divine Mercy nangayo nga iyang luwason si Jufil Mira. Tanawas Jufil Mira ron. Ni Adinis DWC galanog-lanog iyang tingog. Pikin sa guy makatuo ana, that's a second chance. Talagsara, one in a 100 siguro nga ang usa ka taong dunay aneurysm nga naluwas. Usara anas Jufil, no? Ngano man ang naghangyo ta sa Divine Mercy. Ang Divine Mercy pinaagi sa iyang imahen pod nga nakatubang ka. So may diferensya ana. God is not a businessman. Serve Him with a conditional love and He will provide you. Great provider. It requires faith, Father. Exactly. Yes. But you need to work also. Unsa may gipasabot nimo anang God is provider nga dili na lang ta mamaligya. Okay ra na sa mga tao nga daghang kwarta pero kana man pong pag-sustain sa imong kita bitaw diri sa DWC dili man mahimo nga dili punta mangita og commercials kay usaw man ato pagbuhi ining ato istasyon mapalong ta ugma kung wala na tay commercial. So kinahanglan na siya, importante na siya kaayo. Padayon po mamanghigala, I'll give you 15 minutes more sa inyong mga mensahe kaya muundang tagsayo-sayo ron kaya mura klaro naman tong divine larawan. Good evening, Father. Kadaghanan ang halo mga saints na niya ang mga blessed walay halo kay mao jud ang nakit-an nako Pedro Kalungsod hapit na mo saints butangan jud na siya halo. Yes, ang halo manggod timaan na pud na nga siya Santos halo kanang naas babaw sa iyang ulo. Ha? Kanang lingin nga siya bawa halo na siya. Unsa man na timaan na siya nga kana siya Santos. Di pa man Santos Pedro Kalungsod. Ha? Blessed pa man siya. So, hapit na siya butangan. Hapit na siya butangan.
Si San Juan Bautista nagtudlo nato sa dalan sa kaluwasan, sa dalan nga masigpit na sakripisyohon ug magpaubos apan naghatag usab ka nato sa kahamugaway sa kinabuhi, kalinaw ug kaluwasan. Kung mosunod kay kag Kristo mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Faith without good work is dead. James 2:14. Puy anta ang pulong sa Dios nga atong kinabuhi. Thank you from David Echica. Thank you very much kani si David Echica. All right. Good PM Pads, ask lang ko, unsa ganito ang simba? Ang simba mao ang paghatag sa imong kinatibuk ang kinabuhi, una-una o kasing-kasing sa pagyukbo sa pinakahataas nga pagdaig ug pagpasalamat ug pag-alagad ngadto lamang sa imong Dios ug wala nay lain. Ang Dios nato mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nakuha? Ang pagsimba mao ang paghatag sa imong kinatibuk ang kinabuhi, huna-huna kasing-kasing ug imong pulong sa imong pagdaig ug pag-alagad pagdaig, pagpasalamat ug pag-alagad ngadto sa imong Dios ug wala nay lain. Muna ang pagsimba. Father, okay ra ba og dili manguros og moagi og simbahan kay wala ko maanad? Okay ra oy, ako di man ko manguros og moagi simbahan, pero manguros ko sa dili pa ko mudalagan. Kaya bitang musakay kag sakyanan, pag sakay nimo og sakyanan, manguros ka. Pagkanaog nimo panguros pasalamat. Pagkanaog nimo sa balay panguros. Okay? Pero umagi kag simbahan ay ubang manguros, it's okay. Kung di ka panguros, it's still okay. Why problema? Kaya wala ko maanad. If makasal di ay taana padre manguros na jug ko, ha? If makasal di ay taana padre manguros na jug ko. Ngano, Father, okay ra bag di manguros og moagi og simbahan? Kay wala ko maanad. Okay ra nang wa ka maanad pero mas lami unta to kanaron, no? Pero okay lang. If makasal di ay taana padre ngano man, ana ra ka manguros og makasal. Ayaw oy, panguros sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Ha? Good evening, Father. Pwede pod gani ko mangayog tabang ni Saint Michael Arcangel mo kay mao na siya prinsipe sa kalangitan ug mao'y messenger of God. Yes. Exactly. Pwede ka mangayog panabang nila. Pwede po kag dili. Father, daghang salamat sa imong pagpasabot sa giingon nimo nga kontrobersyal nga topic, pero sa akong tan-aw dili kontrobersyal kag kadtong nagsigig text nimo usara to ka tawo dili daghang nag-text siya ra ang medyo kulang. Si Aga ni Sabais. Aga, thank you very much. Kay ato rin gibalik. Ako naman yung gisgutan. Dugay naman eh. But gibalik na ako. Kay gabalik-balik bang. Wala. Karol siya. Asa man ron? Kanong tagahisgutan ng larawan. Naaman to. Magsige mo to. Padala ng larawan. Kay gisgutan Biblia. Karon nga ni ata din eh. Wa man po dagoy siya dire. Kay wa may nagkuan dire. Nakasabot na ba hinoon siya? Okay ra. Okay. Good evening, Father. Makatarunganon ba kining balaod no ni Raymond Palatino nga usa ka representative sa Kabataang Party List nga na unya kunong larawan sa mga santos nga ibutang sa mga opisina ug wado na unya kuno ang mga religious activities. Dili na makatarunganon. Gisgutan na res bandilyo, gisgutan na po na natong Sabado. Da kapag istorya anang kuan kana siya gapatagad ra na siya. Kung ako'y pasulti o nada, gapailaran na siya yung kaugalingon para sa eleksyon. Sagod na. Sagad na po siya pangyayag. Gi-withdraw naman po noon niya. Pero pastilan, ginoon sa bapod ng istoryahan na. Alright, let me see. Okay. Good evening, Father. Pwede ko mangayog panabang ni Senior San Miguel o San Rafael nga wala siya kaso ana. Sa'yo wala kaso. Pwede kikang mangayog panabang Jod. Pwede as in. Pangayog panabang sa mga arkanghel. Good evening, Father. Naadyo nabantay usa ka tawo nga nakasakit sa bukton ug ubang kalawasan kay iyang gidasmagan ang San Vicente Ferrer. Ang iyang bukton nagubak kay lain siyang relihiyon. Mao ni akong gipasabot mo nang gaba ra ba Jud dili magsaba. So ayaw lang jud dasmagye. Ayaw buk ang santos ihatag ra. Kaya atong dawaton. Ihatag diri simbahan. Kaya atong dawaton. Okay. Good evening. Mutapad. Magana kog larawan nga si Santos nga si
sa mga santos matulog like Saint Michael and the Bible? Yes, wala problema na. Ako sa akong tupad, kadto ko'y larawan ni Mama Mary. Sa pikas, ako'y larawan sa angel. Okay? Sa taas, ibabaw sa kuulo, dako kay larawan sa Divine Mercy. Good evening, Father Ram. Ang pag-ampo nga kinasingkasing o tinudanay, makaluwas ka nato sama sa usa ka tawo nga makahikap lamang siya sa sapot sa ribolto. Sandali ha. Akong klaruhon ni. Ang pag-ampo nga kinasingkasing og tinud-anay mo'y makaluwas ka nato sama sa usa ka tawo nga makahikap lamang siya sa sapot sa ribolto ni Hesus, mamaayo siya sigon sa iyang pagtuo from Dankat. Tinuod ang imong timos og tiunay nga pag-ampo mo'y maghatag og alibyo ug alimyon sa imong kinabuhi. Good evening, Father. Di ba 7 arkanghel man siya nganong 3 ang gamito niya na ama? Unsa ni? Father, di ba 7 archangel man na siya nganong 3 ang gamito niya na aman you mentioned other archangel like Uriel and Shealtiel. Ayaw sa anak Mark kay dili pa na mo itong gisgutan ha. Ari sa tas di bolto Mark. Okay. Good evening, Father. Unsay cause ana aron ma-beatified? Istoryahan niya nato na sa laing adlaw kay masalaag ta. Father, paagpasra ni alang ni adtong wa kay balo ang mga kirubin usa na sa mga hutong sa mga anghel sa langit. Mo na istoryahan na ginya nato. Actually ako namang purang na istorya dire, kada bitong fiesta sa guardian angel ato nang istoryahan pag-abot ana di ta maguna-una anang 7 archangels pag-abot niya sa pista ni Saint Michael karong September 29. Mark ha. Good evening, Father. Ask lang to tako if asa mabasa sa Biblia kanang lakat Pedro tukura ang akong iglesias bato. Okay. Na siya sa Matthew 16. Matthew 16. 29 man siguro to. Tong klaruhon. 19 di ay. Matthew 16:19 na. Masa ako ha. Matthew 16. Tara. Alright. Matthew 16 verses 18 to 19. Verses 18 to 19. Nakuha nimo? Matthew 16 verses 18 to 19. Nga gitukod ni Kristo ang iyang iglesia diha ni Pedro nga bato. Alright. Good PM, Father, and please aya. Saba? Sabi ng mga salawa, may nasala, may nahimong sala. Kuha man ko ka kuan. Good evening, Father. Ma-attract gani ko makakita na ako kakita nga santos nga gipaladiri like Saint Peregrine. Good evening, Father. Di ba good evening, Father. Di ba og mag-need pa ko og ribolto para mo strong imo faith gamina nga weak ra ko og faith? Kay di ba in a world of faith there is no questioning, only believing. True. Okay, atong klaruhon ni ha. Dili ka manginahanglan og mga timaan aron ka motuo. Pero ang imong pagtuo nanginahanglan og timaan aron mas mulapnag ang imong pagtuo. Question: pwede ra dili ko mangayo o dili ko magdugang og timaan pa de aron mulapnag akong pagtuo? Pwede. Nganong di god? Pero
kung makapalapnag nimo ang pagtuo nga mohalok ka sa Santos o mohalok ka aning larawan sa Santos o makapalapnag nimo sa pagtuo, ang imong pagtuo malapnag mo padako pa kung makahikap ka sa bakos ni San Antonio de Padua o makadagkot ka sa kandila nganong di man nimo buhaton. Pero kung ang imong pagtuo wala na manginahanglan nga kinahanglan sa kog timaan aron ko motuo, kay bisan pagpila ka timaan ang naa sa imong atubangan di ka motuo, wala tay mahems. Pero kanana kay pagtuo, ang tanan nga na sa imong makita puros timaan sa kaayo ug kabalaan sa Ginoo. Gets mo ba? So, wala ka manginahanglan og timaan para sa imong pagtuo. Tuo usa aron makakita kag daghang timaan. Ug mulapnag pa ang imong pagtuo kung naakay sakto ka. There is no questioning if you believe. If you cannot understand, all you need to do is believe and you will understand. Okay? Klaro, di ba? Okay. Ang sulod sa 1 Hari, Padre, kay nagpabuhat ang Dios nga amahan og larawan sa mga manulunda sa altar. Mo na diha. Oo. Naalagi na mo nang sayop lagi ng mga panghuna-huna nga kuan kanang gidili ng larawan sutihan gidili ang larawan. Ay, ang larawan nakahatag og dugang kainit sa pagtuo, eksakto nakadugang. Dili tungod kay nanginahanglan kag larawan aron ka motuo, dili nakadugang sa kainit sa imong pagtuo. Perfect. Wala naminaw og dili katulik wala maminaw og dili katoliko nagpalayo kay ang imong explanation rog aksido nga mapaso sa ilang dalunggan naka-realize na dagway o naulaw ba tingali mo gani ako ning gilingkuran ng mga larawan kay balik-balik man tong larawan na god no nya usahay maka-iritar ba kay guys guta og laing iko anya ipasupot gyud ang larawan no niya ako nga larawan wa man pod hay kuya kusog kang istasyon diri DYWC diri sa Bato Himalalo, Negros o si Andre Gante Granton Andre Gante Granton di ay ni. Very good. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, Andre. Alright. Ang panyo ni Veronica gitrapos nawong ni Jesus may nahulbang larawan nga nawong ni Jesus. Exactly. Munang gitawag siya Veronica icon. Veronica true icon true hulagway kuha na siya tradisyon na siya wala na siya sa Biblia tradisyon. Father, abi nimo wala na jud ko'y paglaom sa akong sakit nga tumor sa liog pero akong gipangayo ni San Miguel Arcangel na ayo jud tawon ko og pinaagi sa hikap ni Monsignor Bohol nga iya kong giampuan. Pasalamat jud ko Monsignor Bohol. O si Monsignor Bohol mag-alayo na. No? Tinuod. Have faith. Father, balaan man ang Bible og dili dagay na ipataktak samot na jud og pabayran from Bai City. Dili dagay na ipataktak samot na jud og pabaryan. Di lagi atong texter sa ba is kana mga Biblia baligya gud na siya kay gihimo man gud na. Oo. Wala na pa bayre gikuha ang wala may makahimo ana. So ang gihimo ana na may mga costs ana paghimo. So kinahanglan gid na siya. Okay, sulayan na to diha. Hello? Dipotol. Okay. Good evening, Father. Heresy na siya ang dili ganahan og larawan. Mauman? Oo. Ngano gud taong problema ho ninyong larawan oy nga kalami anang larawan? Ha? Kalami jud ang larawan kay makakita agud ka, yung picture nimo makakita agud ka. Alright, so ano ba? Kay wala naman ni padala, wa na, okay na. Human na atong larawan, ha? Wa na balik-balik anang larawan. Ha? Kay Alright, ba ilaha din. Okay, so mga higala, ha?
napa na ini papas ato sulayag unsan eh. Gibutang man. Atong tanawon ha kay ato sang ano ni ha. Hello? Good evening. Yes, good evening. Asan you're calling from? Bola dito sa Father, si Wiener Lirato. Yes. Unsa may atong ikatampo? Nalitay ko Father nga nakadungog karon kay nagsunod na dito sa kadagling ko ni mga programa. Nakadugan kini sa ako nga pagtuo sa mga imahen nga nugod Father sa una, 1987, isisipigit ko. So sala ba dahil mapasaylo ra ba ko Father sa ako nga dili pagtuo sa una sa mga imahen. Ang ako kumbana Father, pagkili ko manggil siya. So, kinanglan pag ini Father nga, ako pag ining ipangumpisal nga, sa una, ang ako kong pagtuo, dili ko kumutuo ni anang mga santo sa tanan nga imahen, kundi ang Ginoo ra gyud akong gituan, kaya lahi man gumiog pagtulunan sa kaniadto. Okay. So karon Father, isip nga, usan ako kalikom. So, kinanglan pa ba ni Father nga, ako pag yun nga pangumpisal, aron mapasaylo akong sala. Sandali. Puro sala man to. Sandali. Sa una, unsa ka? UCCP ko. UCCP. Okay. Karon, Katoliko na ka? Katoliko na yun, Father. Okay. Nabunyagan ka? Nabunyagan. Okay, very good. Okay. Ang imong bana, Katoliko? Katoliko. Okay, very good. So sa una, wala ka mo to mga santos? Wala yun, Father. Wala man mo. Okay. Unsa may naama kay gipanghimo sa mga panahon sa panahon nga wa ka mo tuos mga santos doon na ba kay gipanghimo o gipangyaw-yaw? Naagit Father kay wala man guna na ako mandi sa una. Okay. Okay. Unya wala pa nimo makumpisal. Wala gyud mga 26 years na ron Father. Okay. Okay. So para nako kung ako imong pasultihon sa sunod nimong pangumpisal i-appeal na lang na. Para mapapas ra gyud na siya tanan. Okay? Okay, salamat. As a matter of fact karon imong gisulti nako ug imong nasulti na sa kahanginan ngano di ba nimo masulti sa kumpisalan? Diba? Pero nice, I'm happy nga imo nang gipadangat diri. So sa sunod nimong pangumpisal i-appeal lang gyud na siya, ha? Salamat dire. Thank you very much. Salamat sa atong pagtawag. Thank you. Ingon ana ba nga mga open bitaw? Nindot kay na paminawon, open ba? Mapaubsanon nga mo dawat, no? Ug dili po ka kadawat, ay ra pod pagpanghilabot, paminaw ra unya. Timbang-timbanga ba? Timbang-timbanga. Kay wala man lagi tay pinugsanay din no? Father Ram, salamat kaayo ha sa mga mensahe bahin sa larawan. Mauman o Dan may tatong mahunong na ning larawan kay dugay ra bidyo ding nahunong dugay ra jud sa una pa mga panahon konsilyo. Good evening Father, witness jud ko kaayo anang larawan kay makita na nahilak og dugo si Mama Mary. Asa man kakakita Mark? Ay lang pong pahilakag dugo sa Mama Mary. Oy sus kangilad pod na para nako di ko ganahan nang mohilak og dugo si Mama Mary. Ngano man jud na? Father, usa ko ka Katoliko ug aduna mi silingan nga baptist nya gisaway mi kay nganong naa mi mga larawan sa mga santos nga supak man kuno ni Exodus 20. Gibasa na nako ganiha Jen diri sa giulangan ha. Dili na so pabasaha siya tanan og nakasabot ba no. Anyway Jen ug unsa ba imo isulti nila kabayan na lang na og hunahunaan no. Iampo na lang sila nga unta maka able ang ilang kasing-kasing una-una sa kamatuuran. But anyway, di po nato na sila mapugos, okay ra. Unsa isulti nimo ayaw ra kuan padayon ra mo sa inyo ha, sa inyong mga larawan. Father, na ako question, kana bang mga larawan mao jud nay nawong nila tinuod? Dili, dili. Nayuban nga tinuod. Pareha ni Saint Teresa of Lisieux, Saint Teresa of the Child Jesus. Kato siya kay naka-picture. Kani mga bagong santos, pareha ni Pope John Paul II. O naman tayo picture o ni anak niya. Ha? Pero ang wala picture si Pedro Calungsod. Ha? O si Lorenzo Ruiz. Pero si Pope John Paul II, ini ka santos, ana may mga siyang santos, tayo picture. Nayo ba mga santos nga dili ilahang nawong tinuod? Katong mga karaan kayong santos, mga San Vicente Ferrer, no? Mga
San Isidro. Naam siguro yung mga kinulit sa una, pero tradisyon lagi na ang pang-hand over sa mga nawong sa mga santos. Nice po na nga pangutanaha. Okay? Thanks a lot, Father, sa gi-share nimo sa tanan. God loves and cares for you always. Thank you. Thank you very much. Yes. All right. By faith, hope, and charity, by prayer and sacrifices, one adores God and fulfills the first commandments, and we are bound to avoid all things which are forbidden by God. Therefore, it is important to know what God forbids men to do when He tells us, "Thou shalt not have strange God before me." Good night. Thank you very much, Elia. And suggestion, i-replay unta ang karon nga topic sa larawan bisan lang og kausa sa duha ka bulan aron makasabot. Why problema? May noong kay makapahuway ko, no? Why problema na ato nang i-replay. All right? Para nga atong wala kadungog karong gabi una, makadungog. Atod pa niya maayo pa ang kabus nga may kahadlok sa Ginoo kaysa dato puno kasamok. Maog yun. Dili bang pud kay mga kabos ray gadalag mga dato ra tanan biya depende dato ka og kabos dala ka kasamok ade ka maayo. Good evening, Father. Kana mga larawan ni Pedro Calungsod, imahinasyon but true na si Pedro Calungsod na live na siya dili like in Pedro Pio tinuod jud Padre Pio tinuod jud iyang picture. Si Pedro Calungsod imahinasyon kay wala siya picture. That was 1500s, 15th century si Pedro Calungsod. Father, katong gasigig text larawan okay. Sige ra, ayaw lang kuan ato ra pud tong girespetahan kay mangta naman lagi di atong tubagon para nga maklaro nato. Father, sorry out of topic ni kana si Mark seminarista. Every Sunday dyan na siya and curious of everything. Sometimes mag-una po. Thank you. Wa ko kabalok adile polinya ni si Mark and very studious din sa religious education. So student ni siya ni Mrs. Angela Oka ug ni kinsa ni Lakinon, no? Wala ko nagkita gud mi aning Mark pero dili kay mi murag ko kayo magkakuanani niya. Father, ang image ni Mama Mary sa simala nag-shed og tears in several occasions. Yes, until such time nga ang simbahan maproklamar nga true or false na siya, magpabilin na siya nga ingon ana usa, no? However, ang mga tao gialaw nga magpabilin sila didto to check whether kanang nasa simala is true or false. Wala pa na gi-declare sa simbahan nga tinuod, ha? Wa po na gi-declare sa simbahan nga sayop. Pero gitun-an pa na hangtod karon kanus aka na mahitabo. Sige lang. For the third time kanang wa kasabot sa Exodus, especially chapter 25, 17, 20, wala na kakat-on og unsay implicit, explicit understanding. Kinahanglang nag-tutorial lessons. Mauman. Alright. Okay, thank you. Sige. Reply jud, Father, kay makadaghan ang listeners nga bag-o niya dili katoliko. Nagkadaghan ang listener nga bag-o niya. Okay, sige. Akong i-replay na to. Ang kining maong episodes. Mga higala, mura og mupahaway na ta kay murag lami na pud ihigda, lami na katulog, no? Enough naman siguro to, klaro naman siguro to, but don't worry kay ang atong request is dahil request nga i-replay ko nun sige ato i-replay na pero next month na pod. Next month sa. Good PM, Father Ram. Greetings for Sir Jonah. Regards to you and all the listeners. Yes, akong basahon di ang message ni Sir Jonah. Katubang akong guest din hingamong ha. Nagpadala na ako siyang mensahe karon, ingon siya nako. Okay? Ingon siya nako dire. Hola, Father Ram. Muy buenas noches a usted. I am greeting you from Ibiza, Spain. How are you? More power to you, Father Ram. I do pray for you and to all your radio listeners and viewers. Please regards me to all of them, especially those who ask for prayers and regards
prayers and remembrances. Adios, Father Ram. Okay. God loves you very much. Mabuhay ang DYWC Radio Station of Dumaguete City. Much love from Spain, Sorjona, Quindo, Kadungog, CRL. Adios. Okay. Ang atong, I think igsuon ni sister ang nag-greet nato karon. Ing na si sister nga akong gibasa yung mensahe diri sa panaw sa pagtuo. Okay? Replay jud kay para sa slow learner. Sige, okay, ato ra gyud i-replay, don't worry. Pangahigala din hinahulog ang tabil sa atong sugilanon uban sa atong technician Elmer Manigsaka ako maingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa sunod Domingo basog mabalik na natong Bible School on air ug samantang ato sang tan-awan. Okay. Okay ra tagaan nako siya regalo na Pedro kalungsod siya akong crush aron di siya matintal sa evil pohon. Sige. Father, out of topic. Kana si Martin Luther unsa religion ana niya wala pa siya maprotestante. Katoliko. Na? Si Martin Luther Katoliko na. Alright, daghang salamat sa inyong papaminaw at mohilom kita sa makadiyot dawata ang katapusan nga padalangin. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Have a wonderful week ahead. God bless. Good night and have I hope you had a happy San Juan Day. Maayong gabi ug salamat. Na lang kita kutob sa atong tulumanon, panaw sa pagtuo. Hangtod sa sunod higayon, sa samang tatnaw istasyon, kining inyong mga higala moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug manalangin ang Dios kanatong tanan.